Hi guys, masyong buntang ninyong tanan. Ako na po ni Jijin Burst. Diyan nagamit na namo, aga mo ang pinalit nga rice cooker diyan ang gitakangan. Diyan nakauli mi gabi alas 9 na sa gabi mining abot. Diyan nagpahumok pa ko dari sudan kaya nang luto. Gahi man. Kinakuan man Rusin. Kuan baka nang sapajan mo niyang lutoon karon sa kuan pamahaw kay request ni mama na mo kuno ija nga sidane na pang ipahumok samtang nga gapahumok ko nagimuhimo ko dari kuan Christmas tree na pa may mga Christmas balls daraghan dagko gagmay ang gagmay ra mo yang gi kuha kaya kanang Christmas tree dana kay di naman pwede kay nangatangtang naman tong naimura ni jag daon-dahon ba manglugpad naman. Manang gimuhimo ra lamang ko dari Christmas tree dia. Again Christmas tree nga kuan. Buwak nga kanang saringan daning buwak ka. Kubring kahoy. Oh. Nana tay spirit of Christmas. May sagwa tay kuan Christmas tree. Diyan ka nang inlo pug ko. Nanguan ko daring mga habog kay sakat paguli na mas bulo ako nakapanginlo. Tangtang ra ko mga abog ginagmay, tangtang laman ng mga abog. Nga si Junjun, gaadyo siya sa kuan sana amplifier. Kanang kantahanan ba, kinagaba naman na majul magma adyo pa kay rong happy gatang Christmas, singalong, kanta-kanta. O di ko na ni dya maadyo, dado na ni dya datos na mga ngadyo. Dya ko nung ipatanaw o naadyo pa ba? Basta hindi maadyo pa di. Sayang po di mong 5,000. 5,000 ba dyan ang pagpalit na mo sa una? Dugay nakaadyo na, maguwang panggiyan ng kuha na, sa Manila pa man na. Amo nang gipalit December pod. Boros ko na nigiyan. Among kuhan ba, pamasko sa mga kaugalingon. Mana si Jantod karon na apa? Dya. Mo lagi na kay kuan naman kanang grounded na mo na jang giadyo-adyo madyo na lang pa nakalingawan og kuan ba kanta-kanta naghuat pa lagi kog muhumok tong sapajan kaya nga lutuon gahi pa man si mama ta nag CR sige na pag tig-ab Ginoo ko mother Nanja ka lipstick day ko gakilay kay gikan man mi nag simba mi kanang kuan kadlawon kaloy sa Ginoo nakalima na mi ka gabi pag simba salamat sa Ginoo kay gipo ko mi ni og sadyo karong adlaw bisag gabi grabing kapuja na mo sa biyahe Ginoo kong biyahe arang dugajan na mo ning abot kay grabing ka traffic nja ag bus pod hinay kaadyo kanang kuan dagan mo nang dugay mi ningabot na alas 9 mi dari ningabot si mama perting luo sa jung mama jud mo nang sunod magpa-authorize na laman mi nga kamera mo mulakaw di na sidya kay grabe guot jugang daghan maglantaw ni mama di jud lalim jud agayemtan ni mama nga na maglakaw-lakaw perting luo sa nga tanan. Diyan guys, kamusta namong tanan? Merry Christmas. Na guys, hanggang gimuhimo na Christmas tree. Nga na laman ay lingin-lingin nga. Kakinlaw-kinlaw pod. Adyo na laman na. La, kumbati. Karong makakanta. Hilig ko niya kanta-kanta. Parehas man mihilig mi kuan kanta-kanta. Mora po na mo ang kalingawan. Ang kanta-kanta mi. Karon ning likoy naman, grounded na. May jang giadyo. Sige yan natug pa. Hagok paglubot ni Gian sagdi laman nga mampi klase paway sa mampi klase bakbak na po din nagklasihan na
Doon na laman ni mos mga ngadyo. Hindi jud maadyo basig na nangaluag ba. Diyan mga wiring. Ganande hagplansa pa na nahipos na yung mga gipang tungtung. Kinamlansa mong ko sa gipang suot nga pangsimbahay ba gipang plansa. Wala pa mahipos na gipang tungtungag mga diyan na diha gipang tungtung. Agbuwak dadto gipang gawas dayang mama katong paguli na magikan sa buhol walay buwak na diyan gipang gawas. Diyan kanang nakatungtong mo nag mga Christmas balls giputos ni sa dakeng silupin. Tungtungan na panana dihag buwak para biyo pud tanawon ba. Kay dari ana magitungtong. Kay dari ana magitungtungan ganahan kog nay mga buwak-buwak sa sud ba. Sa una daghan ko gipang sud-sud ani nga kanang kuan mga buwak karon gamay na laman kay si mama saburan. Saburan siya jag nay mga buwak-buwak. Jadi dito siya pang ipanggawas ng mga snake plant dito nga nakatungtong. Pang kada kay ganan siya dari sang ya simbol nga Christmas tree. Hey guys, nagluto na ko. Bus out ra ko kay nay music. Saba kadyo basig ma copyright. Hi guys, sama namig pamahaw. Hindi ka na maglakaw ni. Ipaayo mo na siya ba? Magpaayo mi daring kuan. Speaker. Naglag si mama, bin niya gibaligja. Binuangan dyan dyan nga ibaligja. Hindi siya ganahan ibaligja. Amara na ipatanaw dito sa Ikay mo bayan ang adyo. Pwede pa bang maadyo? Ha? Kay saya. Nilakaw sa mi. Ma, kalibangan sering nara pa sa gawas pa ako ni sulod. Ayaw. Alam oy. Dara kung gipainitan. O dia. Warok magilis ug sanina da. Warok magilis da kaysa bayri pa arte-artehan da ng merkado. Pila ingnon ti ka ha. Pero naka-lipstick, nakakilay. Wa man ni siya natabang og adyo, di man siya makaadyo ang mga ipatanaw dito sa mga ngadyo. Kung pilay bayan. Kay di complete ang araw, di makadibuti. Ang kalingawan. Kalingawan ba? Hoy kalingawan. Naginutan ka mama gamit ng pag yung ipalig dyan yung suwagit dyan. Kapit niya binagita. Suwagit din sa kayaw, bisa kahigda to. Gawas dyan. Edad ra nang giyan, 16 years old. Paayo na ng kausa. Ay karon na puti katuha. Wala na nakatuig, remembrance pa na sa mga pagkanorbaho. Kasi nabit ng mga adyo, di ha? Dito? Ito yung isog. Ito na gaya na puro. Ana ganito. Ayo to sa microphone ko to sa una bisa. Grounded. Oh, fancy dyan, grounded. Pati sayang man na natin kata-kata ni Pasko. Eh pagit gitu ni, pwede mo dito ni. Ayun, na lang. Napadyo na na mo guys. Maadyo pa guys si Jeff, ibang di nagbayad. Maadyo na naman ng 500. Maadyo na naman ng 500 kasi mamalit o bago mga 5,000. Balito na kung sa nga. Ay, mapaayo ma. Ay, ampli, mapaayo. Napaayo? Bayan na ba? 500 ang bayad. Okay, 500. 500?
Kaya Di ka man kapalitan na. magpiniskuhan. Turon. Di man na ang pinaskuhan. Sa Sa tubigan. tubigan. Super man kuno mi. Ah, Sa una Dawat di ako na nadawat pinaskuhan, talaga kay no? bugas. Kuhan. Noodles. Dali, abinak. Di na Kapalit ng buwak-buwak ko. Sorry, sige tara. I-display. Kuhan kurtina. Kurtina. Hanggang ng mantel. Tag Sakto rin mo kwarta 150. man tinilo kayo. 300. 150 ang metros. Pagkatilas na yung bitos na na. Masakto naman. 150. No? Dito kisa. Ang mga jeep na yung magiti, dali. Ay tanawa. Rabi rice na. Bawa na batin yung anak na, lagyan kapag. Ayaw. Wow naman ko. Ante butang dia. Sukli mama. Hatag na. Sukli na mama. Kulir. Ako huntaw sa. Oh. 65 naman na sa resibo. Kasi sa friends man na magipalit. So. Dito sa kuan tag 20. Andiyo ko nung ilaw-ilawan tong Christmas tree. Nga ito ni Elis. Oh, ito man. Sa kanin mo yung sidsid. Pwede putputlo ni pala sa kuto. Pero palaylaya maron nindo. Ito naman yun. Laylayo na yung Laylayon. Ito ni Butag Tamtak to. Ang napalitan si Mingko yung ko no, si Mikloy. Di na to ni. Hadyo ba tayo itanska kay mabuslot? Ayaw na kay. Ayaw butan niya mabusot. Rabi rice man eh. Mulaylay raman na ma. Pila ang mitos na ni. 150. 150. Ana, oh, rabi rice na guma na siya. Oh. Di pare sa ubang mga pinalit ni mo na. Mo mukuan mulugti kana di na mulugti. Discolor. Pwede blue dong. Like pula na lunlon di ko ganahan. Unsa kana sa pula? Siya bulaklak mo. Kauli ni Miguel sa mga lakaw. Kuan, pag magbayad. Bawasan na nila ibutang na nila. Mama akong tambal. Tambal na din. Natag na yung tambal. Nanari limang tambaw. 170 ay 172 70 ni 30 pieces. Pila day? 270. Ano ni kidat-kidat ni? Oh. Wa man lagi mga linlingin. Ay, LED na, di na kumalit na delikado sunog to. LED na na, ano tanaw murag mga nipot. Yasam na naman yung Dibi. Ka. Ito ba Dari ko na siya ko nang bitajan dari kaya na ako na spirit of Christmas, Sprite of Christmas na Spirit yun. of the Christmas mo ba? Kailangan ng Spirit of the Christmas. Because of the Jesus is born. Jesus boy. Andito day wa din yung utang dito day wala Asa? in dako lang ni. Mangita pa ko dyan. Jesus is born Sorry pangita. of December Asa na 25. tibutang ranas banga? Hmm? Ranas banga? Oh diha og katong mga isa. Sige mayon ang pligi. Diha. Day. Andri ang bayad. Diha. Di ang butangan nun dyan. Dungan mignaw ba na? Namaw na ba ka na siya? Ako daw yung... Ah, binawag din na maayo ma, kay dagagguba. Naran sa kaya pa ni, kay napamay supply. Unsa ihon? Ang nga ngayon, Pili bayad. 500 lang ko no. Dayon to May ana. gumon ko, may gumni. Giayo na karon. Kuno sa makuha. Kanya nga po. Kung video kita niya. Oh, kantan ko Kita niya. nga gabi. Pagkatan na si mama, himayang na hula! Nawala man sigurong DVD. Sa kuan, wala, di na mugana man to. Ako nagpanglabay. Ang video, DVD ang kuan ba? Hindi na mugana. Ang atong buhaton, Cellphone. cellphone na lang. DVD Pwede. ay. Pwede na daw. Pwede Kunin sa pagi daw nga. DVD ay. Pangita yung pagi ha. Ato pagkatan si mama, himayang na hunlak. Pila din ni inan kita ko day? 165 tanawa sa Ano sa resibo. kuan? Ay, 165. Ayaw, di ay. 165 naman na sa resibo. Nasa resibo? Sa friends. Sama ko kay itong isa. Halit ka na sa imong wala ko kabang awa pa. Nantay gamay 66. Gamay na tayo. Gamay ra pud kadyo. Sige nito ito. Uy, ang akong tanawa akong karsuni sa inagkuan ko sa Pintilpin niya dinhi sa akong karsuni. Sukli mong giuli, sukli. Pwede ka po na sukli isa. Sinsiyo mo to makakanta sa pura kakapin. Di na naman tangtang makay Pentelpen. Tabangin sa ko, bibi. Uy, naman ka to gamay nga Christmas tree asa mo to. Natangtang. Ayun no. Ayun na. Manglagpad agi dyan Dre di nagmanginan. Min ko ito nga anahon raming ko mabungkag Nas mikloy ano sa kasaka man ni ganina kay nagpitkuhit dan. Ay, lagi sa kay. Oh. Siya, oy. O nanay mo ang hula. Tudluan man yun. Papurik. Yung bilyaw na big Christmas tree. Oo, so na bumbilya. Ganun ni lady na. Sa sulod na sa kidat-kidat kay tawas gawas. Tangan na ng Mary Debbie, pataganan pa na. Watong nasa kwarto na ako kay makapinig kag sigap. Kanina namin sigaw. Oh, katunda si mong kwarto para lang dagatang sa langit-ngit mo datang. The remote pa to. Diha lang to, diha lang ikuan dong. Kanina. Asa tumigi? Hindi ah. Ay, sa kay biragi kay gagmay ra kay nagway. Hindi ta makagtumoy.
Diri kay nang pisak sa kandari. Sabo ganin ni pa. Hindi ni mabuto. Ibudbud. Para di makuan. Ayun lang na kuha ng Merry Christmas. Oo nga. Oo. Na kuha na piang. Kana. Hindi mo nga sabot-saburon. Tiring, tiriring. Dito asam ni mo isabit-sabit dito nga wala may Tiring-tiriring si mong kabuang. Tiring, tiriring. igutom na ko tiririn niya nagabdo sa kong Tiring, tiyan ka. tiriring. Tiririring, tiring, boring. Nakadawat lig pinaskuhan gi. Asa. Di ha. Imong paborito. Katinas. Asa kita. Tubigan. Sa mo ang suki-tubig. Sum. Nangayon ta mo Christmas aka nang kuanday. Tubig. Dili. Galon. Kalendar? Kalendar. Wala, may Wala yung usong kalendar. kalendaryo rin. Nangita siya kalendaryo na cellphone Ikaw, na ano yun saan yung pagbutang eh? Ay, kabud-kabud. Ika ra, ika. Eh. Guniti na kaya may tuyok. Buka. Ito ko rin. Niasam na ni mo ibutang. Doon malagi saksakan. Pwede niya magdugtong. Pwede mo magdugtong ani. Kamu ba? Tarong nga, Bi. Ikaw Tama magtarong. mo ang bulak na pinali. Kunyara, tutup ko na. Anak na, tutup ko. So, Ah, ibudbud ha. Oo, boss. Bobo ka yan. Kaya nalabana. Hindi ko sila kung kuan. Pagkaon na. Uy, ikaw naman sa iring. Ikaw na, ikaw naman na to. Siga daw. Wagyan na. awa, nagluya. Ikaw na. Wala. Nisigaw. Ba't nga na yung siga? Pamura man nagibayok lagi. Nana. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Rama! We wish you Inaana din na iyang Christmas iyang tiga. Dagam ni Kulon. and a happy new year. Di ka na kanon sa ring. Patay siya yung tanong. Okay, so gidang ilaw oh. Nana may spirit of Christmas. Amo ni suga. Unya, magunsa man. Magkulot-kulot. Dirimot man yun, neng siga. So, kaya, nagmuandar ba dito? Dito niya andar na. Ano yung gano'n? Hindi na pasigawan kay Hayat ka. Niya asam na dapat utang. Di ha. Ha? Nanarong Tanan. Wish you a Merry Christmas. Asa man de? Siga ako no. Kana kay lamdag. Kana lamdag lagi. Oh, lamdag. Asa ni nga nang kulor kay ngit-ngit. Ana ba oh, awag atang video lamdag. Ang atong bells, Di landan. hanap usay ra man na. Dako day dan ang kurente. Kuan man na? 50 na ma, 50. 50 watts. Kuy ginoo ko Maria. Hindi, ginuko da. Tawag mo yung ginuko. Ba, di, dana? 50. Mutingog man na. Butingog. Tingog ako nag-i. Magunsa man. Mukanta mo na. Atingan Bot- na bot papadang diha, sa oy. lula. Mukanta Mutingog ni ang sound ka. Gae ko pinaskuhan, mutingog ni. na. Kiyo tagamang Christmas tree kuan raman eh. Dinooding kahoy guys. Kumbring kahoy. Bring kahoy. Kumbring kahoy rani. Isa Awa. wa may Christmas tree nga pinalit, nagyapon may Christmas tree. Puno sa kahoy. Mutingog lagi. Ingon di. Hindi lagi na. Mutingog lagi ng bombilya lagi. Tanaw ra ang bumbilya ma. Kinay pa inumdum. Sama. Mutingog lagi. Na yung siga. Mutingog lagi na. Mutingog din na siya. Ha. Mutingog lagi. Ara gat ng siga. Kunti na yung ipakatakas. Ah, kuya wag siga man. All I want Christmas. It's you. Uy, kuya, wag Christmas tree kay tinuod man. Muna Christmas tree na tinuod. Hindi yan na ba kayo pa man gusto. O pamahaw. Ano pa magana niyo to gen? Ganisi-ngisi ra man kadihaw. O pamahaw yun. O pamahaw. Ay paligot gusto.
Kita ka sa kinahon gabi eh. Doon na ni mo mahilis to gimo ikato. Cute ka juga mong Christmas tree. Uy, lampos ko. Lain mo nung nga kulay. Lain daw na kulay. Ayun, hindi na itong magkandagan. Ba't tumagandagan na dyan ang steady? Kaniyo? Anara. Pag nasugag yan, kaya ron maranindot ba? Awa! Nindot man di ay. Ah, matigas-tigas. Pagkasa na, dyan na nagagabi pa si Gaud. Pati nga na murang sa construction worker. Ayaw, ang ito yun eh. Mingkoy dali, mingkoy kuagis, mingkoy gisipat mas mingkoy oh. Si Mingkoy, idugin naman. Dagan pa mi kuan guys, kalat mo pa ni pangipuson ro. May nakipamasko mingkoy. Bago na ilang cooler. Kana tulo pa pag-usahan Ano na. gani? Uy, kayo oh, napiot. Sige na piot na. Ikaw Mikloy, kinaman pa imo. Na imo ta, orange sa gimo. Pag napiot pa. Ang say color kang mingkoy. Mariyan sila. Baguat kay kau sunod. Ako be. May takas, oh tiyo. Parehas mog naong giring. Niluyo-luyo na. Bebe. Ora ning hawid sa sanina. Luoy. Mikloy. Mingkoy. Ang gijang ikog kay wajid mo taas. Mana mana good. Kuan mana kanang keyboard. Indoor na kayo. Mataas. Magisi na kung saan nila mo eh. Ang lugaja ka adyo na ka. Gisamuka na ni Taod. pa. Medya oras na. Di man masulod Pamataod. na dugay, dubli Anong na. pagsan magajid og di masud nga isahan ra man na. Ayos. Aron ba musaba gid siya ug naa siya. Pag gisamuka na ni pa. Tara. Halina dali. Nga na. Lina. Tak. Dali, Ay magisi ako sa nila. Ali be. Magisi ako Kuha sa na di nila. na mo. Kuha. Ali be yan. Magisi. Yung corn. Yan. Kay. Suko-suko ma. Sigo na ganahi kay orange. Masantikol di karon. Gituin ako ni karon hayag kayo. Nap na reflector pa na wag do Oh, mura sila construction worker si mong kabuang. Mura ka na. Mura ka tong best sa construction worker. Dili mahubo. Nahubo. Pwede man na niya kut-kutong. Piuti gamay. Oh, Mikloy. Mikloy na ka Mikloy. Ming! Mikloy. Ano na? Aysa ba? Paning daga na. Nag-away na to. Nagaway na. Naamang kugi mo dari. Paning giaway na. Ay, burog rino no. Lalo. Burog rino. Naita kay abi siguro gugway ijang kuan cooler. Awig ka nang, ay natong tila-tila, oy, kay magisi ang tila, maghahasol pa taglabalaw. Hiwaon na pananggiyan ma. Giwa ko no gabi, gisi na magunadaan po no, pasanginan rin nun ko. Hiwaon na pananggiyan ng mantel. Paliti ko no ge. Yan dito na naman. Puro nagi pasanginan gabi, gisi ko, gisi tudaan. Yung kung giyakak. Gisi tudaan. Gisi bitaw tudaan, pikas-pikas, yun na lahos. Kaya Gagilo ta magkitiwasan. ng lata na, oy, so naman tao. Ano yung magkitiwasan? Lata naman. Kuminyon. Aka ng bagong na mantel, mahiwaon na pananggiyan ma. Grabe ang lugar dyan nakataod. Haras ming... Wala, nakatuog na lang si Mikloy o ginuwat. Mikloy, lugar dyan kas papa nakataod o? Ang kadugay. Wa na si Mikloy, nang lingab-ngab na. Asa man to dai ang mantel? Ah? Yan mo itong gida ah. Mikloy. Naman sa si Magdanan. Masangil na po do. Nga nagtao di mo na nagkaugma na panihiniwaan. Mikloy! Ming! Mikloy! Ming! Halika na! Dili katong batang atong tabangas mama magtaod sa mantil.
Dali kay arong bago nang kagkuan. Cooler. Luwag lagi yun sa pagpahugot na gi. Ay, hugot na din eh. Di mahagboy. Yun sa pagpahugot na gi. Dako Ayan, yun siguro Diyos. ni. Wala na sagad na eh. Agad na. Di na matangtang dako naman siya. Hindi na matangtang. Nagimuhang doha ka ito nagsilos. So ako nagpaila. Hindi na gaswagit. Ano? Okay na? Ikaw, hindi magpuantag mantil. Saan ni makina na ni mong kuan? Oh, akong gikuan kay ang iring. Balik-balik ka ba na day ang kanang dako day? Abiyabon. Hindi mo mga onda ng panit sa ipon kay na. Kagiran mo. Tayo ka ng iring. May isa ka Uy, uga diha. Uy, uga. Tapon sa natin. Laptop na mo kunin ka mo cord na nakapunta dito para sa laptop na mag-play. Ano pa kayo hiwaon, ge? Ay, be! Nam na yung laptop. Mamit, ay mahal mo na. Siguro ang cord. Wala pa. Matay ka pa. 200 eh. Ha? 100. Kaya ba nila Diya ka sa mukha ko. Hindi ang hapon. Kanta na kamangda. Mali na pa. Ayos sa day ko. Hindi pa nga po. Ano nga? O, hindi mo na po Tingnan mo si ito siya. Jeremy. Balik na. Sa yung di panglalisan diha. Siboto na eh. Ikuan ang mantika. Mantil. Palaylayan ay. Laylay na para. Hala ka dito ta. Ang Ginoo manakan ninyo. Manasap kanimo. Tantay hangit tantay. Ya, isa ka sa karo mawala hangin isa ka. Isa ka aro mo pinit. Gina na pagkahiwaon, ge. Pa, magkita niya mamalita. Duta lami sabay. Mamay tagits din may ang cord niya. Nindot na gamang lamisa. Gikiste nga na rice cooker. Okay ra. Ano ba kini pagkadilig masabuk. Okay. Nindot sakto din ko sakto nga para Naliog to na ang mga tapos mga ano magkaya sige paglakot sa. tama. Dali na kamakaon na ta. Sige pala ito ka to. Mama, man naman nagkaon. Hey guys, masungot to ni yung tanan. Padong may karon sa Palawan. Kinamig na siyang kwaon. Dagan dagang salamat sa nagpada. Din ako mention ng pinsa. Nandyan, ihapit mi dari sa kuan minteryo kay makatid mi pamisas kalag. Salamat kayo sa nagpada o pamasko. Di kay napod ka adyo ang tibuok pamilya. Kay nuan pada nga pamasko. No need to mention na daw. Tibuok dyan nagpada. Basta Ginoo na'y bahala. Sama doon mong kasing-kasing. Ay guys, dara nakuha na mo ang kwarta. 18,500. Wala ko nag-video dito sa mismong Palawan kay mauwaw ko. Kay naidaghan kadyong mga tao nag-claim. Mauwaw ko na ito magkuhan, mag-video-video. Dada na nakuha na agad. Salamat kadyo sa sponsor dani. Salamat kadyo sa nagpada. Nakuha na namo. Mauwaw ko mag-video-video dito kay kasama kadyo ka ng tao. Oo nga ramad kong ka mawawon. Mawaw mo ko ka ng naimutan na nga ka ng video-video ko dyan naimutan na mawaw ko. Bawa nga nung na-vlogger mo ko na mawawon ng kadyo ko. Salamat kadyo sa nagpada. God bless you more sa nagpada. Nginaot ko na tagaan pagdahang grasya mabot sa imong kinabuhi kay malumong kadyo imong kasing-kasing. Noonay magbawas nimo sa tanan-tanan. Basta dagan kadyong salamat sa imong pinaskuhan dari namong tibuok pamilya. Dako kadyong grasya nadawat sa mga pamilya karong Paskuha. Dagan kadyong salamat. Labaw sa tanan, dagan kadyong salamat sa Ginoo. Kay sarap pud kang gihatag na instrumento para namo para makahatag ka na magpinaskuhan o kanang
tabang na pud nang daghan jud kaadong salamat 1,000 times na pasalamat kay kalipay sa ang pamilya nga dako kaadong nadawat nga pinaskuhan karong Paskuhan. Unsa muli nami kay uwan. Kasi kaadong uwan, siguro raming nakuha daring uwan. Kwarta dari sa Palawan. Di man tami mulakaw kay para ka kasagaguan ba sa tugnaw. Da kay namay ning kalitog padaan. Aningan na ko na kuno namo sa Palawan na surprise ni. Salamat kaadyo. Jamawra to kay saba ni mag-vlog ni ngani.